ipadola ninyo, nako i-challenge ninyo. Ballpen na upat ka buong. Ballpen ra ni kay wala man tay stick. So ballpen ra. May premyo wala. Nay premyo. Yay! 1,000! Yes! Dito malipay. Oh. Yes! Ikaw walay mura gigamian. Makanya makalang na ito sa mga crowd ice cream. Yay! 1,000 ang premyo. Kung makahimo aning akong ipadola ninyo. Pila ka try? Upat ka ballpen. One move, gawin mong tindahan. One move ra, walay dili pun usara di. Dito magsugod na ti Ali. 1,000 no, 1,000 no. Oh. Ikaw na. One move. 1,000 na. Oh. Kumana ko padala sa mo ay atag ko na ninyo makabuhat man eh. Yeah. Ikaw una te, kalima lang ka answer. Ano magula malipay 1,000. Naguna-una si Karing Kutsang pero may parmayon na. One move, gawin mong tindahan. Ikaw una si Aling. Ikaw ba? One move. Di na, ikaw. Sabi Aling. Gawin mong tindahan. Challenge mo na. Gawin mong tindahan. Gawin mo. Tindahan. O, tina na, uy. Kaya pun mao. Di mao. Ikaw. Tina. Balik, Tindahan. Mao. One move. Oh, 1,000 no. 1,000 na. Atag na ko nila mga crab-lab kung magkatubag sila na. Yan, dapat ko. Ito na ko pa. Kasi hindi. Murag maro, magkinaari na. Kasi swerte yan na. Dali! Dugaya. One move. Okay, idea, oy. One move, gawin mo. As in. Wala gani. Nakakaranig pasagan. One move! Go! 1, 2. Ano mo na? 10? Ano? Okay. Unsa ka na? Ano lang? Unsa mo na? Screen. Friend ka ng ballpen man. Screen sa tindahan. Dalang putano. Ikaw rin. Hindi yapon mo. Ikaw rin. Dali rin. Ah. Upat ka ballpen mga kalablab. One move, gawin mong tindahan. Oh. Klaro nila dili. Claro. Sibo ka rin, oh. Ikaw rin. Oy. One move, gawin mong tindahan. Gaya! Sayon rin kayo. Sige na para So, maka-ice sa cream ka. 1,000. One move. Sorry ka move. Then, gawin mong tindahan. Oh, gawin mong tindahan ko, no? Okay. Kasi Bernardo. Pwede na una-una. Hindi mo magka-chance. Tara, oh, store. Nagpaan din ako sa one move raman. Bakit hindi mo ba sa ano sa diyan? Ako? Wala ka. Napila din ka-chance. Sara. Taksara ka-chance. 2 chance na. Wala na eh. Ay. Wala ka. Agay, may chance ka sa Kasaw. last. Kasa. Tapos na king video. Wag po. Kuan, tindahan. Oh, kani. Baligya ni. Tinda ni. Ikaw ba? Oh, baligya ni. Kuan ni, tagsing ko la. Tindahan na ni. Namaligya naman ko. Ikaw ba? Saan din na, uy. Agoy, balik. 1,000. Balik. Oh, 1,000 oh. Oh. Tabangin taon mi, uy. Mamuha ng 1,000. Uwe. Gitapat. Gana mo na. Balo. Dara, oh. Mana tindahan. Tagpila nila. Wala na. Ikaw, wala na. Wala na. Uy, padunin mo na. Huwag mo cancel. Ikaw, wala na. Anak ka, kuha. Isa! Basi na. Kidligan lang Na, yun. lagay. Nalagay isa na. Isa. Nang, palit ko na. Wala na ba? Nang, palit ko na. Ay, hindi palit. Palit mo na. Wala na mo tanan. Palit mo na. Palit mo eh.
i-share na to nila. Oh. Upat ka ballpen. Ayun. 1 sa maligid mong siya. Eres to nga na. Kaya kay like you group. Isa man. Pero ipakita nila. 1, 2, 3, 4. 1 move. 7, 11. 7, 11. Tindahan. Saging, basta labing. Ang butuan na, kabuhian! It's 5:50 something and I feel so empty inside. The sun is going down, the sky is turning